30 ka bang samad Dinunggaban ang nahiaguman sa 16 anyos nga biktima nga misangpot sa kamatayon. Samtang kapulisan nagtuo nga gituyo paglaplap ang naong sa biktima aron matago ang identity sa biktima. Si Luan Mirondina sa follow-up report. Base sa autopsy, nahiagom og 30 ka mga sama Dinunggaban ang 16 anyos nga si Christine Lee Silawan. Usa sa liog, 20 sa nagkariyang bahin sa lawas ug siyam sa iyang upper extremities. Di pa hinuon makasiguro ang medical legal officer kung nalugos ba ang biktima apan mikuha siya og swab samples sa kinataw sa biktima. Wa nay sapot ang ubos nga bahin sa lawas ni Christine Lee Silawan dihang napalgan ang pateng lawas ni ini sa bakanting luna sa sitio Mahayahay, Barangay Bangkal, kagahapon sa buntag. With this specimen, pagka na-examine, we will be able to determine if there is a presence of a male fluid in the genitalia. But right now, I cannot say for sure. What I can only say is that there were no recent injuries dun sa genitalia. Gita na usab sa crime lab ang posibilidad nga gibutangan og asido ang naong sa biktima human kini gilaplapan. Hindi natin marurule out yung possibility na gumamit ng any corrosive material, no, considering na napaka-clean talaga nung pagkakatanggal nung pagkakatanggal nung skin niya sa ulo. But all we can say is that this was carefully and meticulously done. Kasi tanggal talaga, no? It's possible that it was flayed and it's possible na ginamitan ng corrosive material to clean out yung areas. But some areas kasi intact pa, which is not consistent sa isang binuhusan lang ng asido. Base usab sa autopsy, nakita ang posibilidad nga una nang gipatay ang biktima sa wa pa kini gibiyaan sa bakanting luna. Hayan karong hapon, hayao na ang pateng lawas sa biktima sa panimay ni ini sa Barangay Maribago. Gitataw sa Regional Crime Laboratory nga bisan pa man kung positibong giila sa inahan ang 16 anyos nga biktima, mukuha gihapon sila og mga DNA samples ug dental records ni ini aron masigurong kompleto ang gihimong investigasyon. Uban ni Rinante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.